kalakaw karon, di ka pagkuyog, wan buyo balay, plat motor, apa jiyawi. Asam sa di ka ba? Ha? Asam sa di ka ron? Mato ko tinubdan, pistaron. Dagang kita kaliwat ito. Mato ko kay... Mo, sorry po dito. Murang, biltong, murang. Uy, obligasyon dos balay. Hindi ka obligasyon pa na. Napay na laban. Unya na, oy. Ano rin? Lako-lako. Unya na, ma'am, saan kaya nga, pwede naman ang kunyara, matos ko tinubdan, pistaron. Ano to ko ba? Ha? Kuyo ka mo. Magkuyo ka nga, pag-iusap oras, hindi ka uli, dali ka laayon, kapoy kay kuyo kay, anero ka, bilin ka. Kapoy si kuyo. Dali ka laayon, abot ito, o pag-i, bija oras pa gani, malingaw pa ta kay, dagang tago yung gagaw ito kay ino, mingon di ka, tanapa, uli ta, laay kayo, layhan ka kuyo. Kuyo ko ba? Ayaw, di, ako rin mato. Ano na ka, di? Kapoy. Di mo pa kuyo guys. Lako-lako di karon, ha? Yawi ni mo, impas na. Ay mong motor, plat na. Di ka kuyog, no? Kaya ka mao, nasad ni ay. Ratira. Ay, di ka pa kuyog, motor mo plat na. Ha? Flat na. Ito pagkakalakaw karon, di ka pagkuyog, wan buyo balay, plat motor, apa jiyawi. Ito na ko dong. Asa yawi na ko rin motor dong. Dami yung balay. Ay, yawi na motor ba? Ako man sige na mo, ako din gamit ang motor rin. Ya, dalaay ko ba ko mo, di ka papuyugod, di ka tago ng yawi. Kuwato. Ari ba ikibato na ko, tulog kayo. Sabi ko maabot dito ron. Mao man nasyon mo basta diligi ka pagkuyugon, di ka tago ng yawi. Ari ba yawi sa motor? Paturo ko. Tahu guys, ya. Jangan na ko na. Ay, ato na ko. Ato na ko. What? Ha, kaplat ng motor. Saan yung nagplat, ani? Saan ako paglakaw ni nga plat ng motor? Apa di, uy. Grabe plata, Jod. Asa mo? Platan mo ni. Saan ako pagbiyahe, ani nga? Karon ni bata. Gilbert! Imo nung giplata motor na, nga nung plata to, saan maglakaw ka ni? Mas ko ba na? Huwag ko kibaw nga ikaw rin, Kirming, mamuha, naibuhat mo ng motor? Saan ito ng plato, saan paglakaw na ko? Ano yung motor giplatan? Luwas na rin, Siyempre ka! Nawasap na tao! Kita na na motor para patas na narinig nga. May lakaw, uyos balay. Yate, ramao na yung mong giplatan eh, kaya ron di ko kalakaw, gawas. Gawas, abli ni, abli! Abli ito, ganun din. Kung kalakaw, di ko ka pamistadong. Isa ko na kung maglakaw nga ang motor plat. Yaka lang yun.